po ta sa sulod sa IT Park. Suray na po na diri. Apil din ang mga dagkong tao de. Pwede na. Apil po mga tigwa. Ano? Oh, dagan lay ko no. Na may daghan sa video bitaw nga dinaganay. Na gani ban gani nga munong sotoy kag dagan gid. Atrasan o ano man ka? Doon man ka. Abi na ko mga bata re pong ona pili dagko de. Sa kanay purpose nila na? Dagko be, lucky. Babay na kidnap ato. Pang Valentine's to. Bitaw. Ano naman naguli noon ya. Doon na to. Pizza tayo sa kuan. Mansyatos. May imla na ano mo? Kato ay. Kato Fix Par. May biko pa. Kato. Kato? Expert, right? Fix Par. Dili. Sa team gyud spark plug. Shell par. Spare part. Fix Par.